Ako na pilaagan niya kay sige na sila kingilam sa motor. Nya, di ko magaglit gamit. So karon ino ko pa ilang motor eh. Isahan na ako nagtanaw. Gara na sila si kingilam sa motor ba niya. Wala di sila tubig-tubig. Ako rin mag tubig na, ganahan sila magamit na kay full tank perme. Karon mo isahan na din mo. Nakaw na ko ito ko ay hilang sa motor. Isa. Uy. Hilang ko sa motor ni. Ha? Sa? Hilang ko sa motor. Hilang ko sa motor? So, yan ang lakaw ba di? Yan ang lakaw ba di? Ay mas motor ba? Unsa man na rin na absent ko sa namag motor mo. Sige na lang eh. Madali lang ha. Sige ba dik? Kadiyot mo dyan. Bot-bot ni mo. Ay, pagdugay ba di ha? Pagdugay. Bantay lang ka rin. Lakaw di ako. Balata dia bade, kadiyo trolay ko. Sa langaw. Bantay lang bitaw. Sige na. Awa, kadali lagi ko. Meanwhile, patay na. Saan nagkasulina ba? Ba? Sana meron. Patay. Balik yun ako na ibaktas. 1 hour later. Gaya to eh. Talab na siguro itong ibutan ako sa motor. Dala. Sige mo, pagmulam sa motor. Karon. Sugo mo itong ilam sa motor ha. Sige lang mo ginahilam ba? Sabi. Muna yung patagmon to mo. Muna itong Paul Button goy. Ayaw ana goy. Waragod anak mana. Misma 6 ko. Dan, susulina mo. Saot. Yeah.